Makasinati og 8 hangtod siyam ka oras nga walay kuryente ang pipila ka lugar sa Davao City ug Davao del Norte nga ginaserbisyohan sa Davao Light and Power Company ugma hangtod sa Lunes. Ani report. November 29, makasinati og siyam ka oras nga walay kuryente ang Lizada Street sa Lanang, Davao City ug kasikbit nga lugar sugod alas 8 sa buntag kutob alas 5 sa hapon. Sa November 30, 8 ka oras ang masinating way kuryente sa pipila ka lugar sa Kapalong, Davao del Norte sugod alas 9 sa buntag kutob alas 5 sa hapon. Siyam ka oras sab ang masinating power interruption sa November 30 sa mga lugar sa Dumoy Turil sa Davao City sugod alas 7 sa buntag kutob alas 4 sa hapon. Sa November 30 gihapon, walay kuryente sulod sa 8 ka oras sa pipila ka lugar sa Panabo City sa Davao del Norte sugod alas 8 sa buntag kutob alas 4 sa hapon. Sa December 1, way kuryente sulod sa 8 ka oras sa mga lugar duol sa New Matina, Gravahan sa Davao City sugod alas 7 sa buntag kutob alas 3 sa hapon. Ug sa Lunes, December 2, 8 ka oras nga walay kuryente sa pipila ka lugar sa Buhangin, Davao City sugod alas 9 sa buntag kutob alas 5 sa hapon. Sumala sa Davao Light and Power Company, kini tungod sa ipahigayon nga upgrading sa mga linya sa kuryente ug pagpahigayon og maintenance activity sa mga apektadong lugar. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.